Chucky. Squid ni mo? Yan na may sa BQ Superstore. Mili na Kim. Morning guys, nadyang bantag man. Ako ligo guys, hindi ni mangligo. Madyang buntag na tanan guys. Maligo meron tataed kay na Amil. Asaw ta pa dong? Natay? Natay lakon. So na may lakon karon guys. Ay di pa tumao. Na may lakon karon guys. So uban nang imininjo sa mga lakaw. Adto ta sa ay dyan na makibaw mo dyan guys. Suga sa may padung. Mag-insa man dito. Natay lakon. Wala ka kabaw. Wag mo dahil listahan. Hamay mo listahan. Dali. Dada guys. Amo nang isaksak daan. Agkaray freezer. Nakasaksak na si Ja. Yeah. So i-pull ni si Ja na mo guys sa 4 ka oras. 4 hours. Ngantong nag-deliver. 4 ka oras ko na dyan i-pull. Nga di pa si Ja sidlan. Ja, umuka na si Ja. Pwede na sidlan. Kung malabay na 4 ka oras. So, 4 to 8 hours. Pwede na guys. Kung maglakaw man mi, naguli na may isada na. Ito na may guys, na may lakon. Mga tumighag na, karijot. Nas Kim, papagabril mo. Ay, hi madam. Ito na may guys. Maigit. Ito na may, kung nasa may hapitan karijot guys, kaya nakuha nga ka mga materialis para sa bathroom. Order sabi karijot. Oh, kamiya. Kamiya o PVC. Kaya lahat ng itaw. Dan nami sa merkado. Magibili na gamang motor dito sa crossing guys kay magsakay man may bus padung ughag na. Yeah. Merkado ka. Chiksi. So pagabral lang una. Mapit sa midad to kay nami paliton. Kabilya. O PVC. Pahaga mo batang gamay guys Nani hapit sa midari palit o PVC o kabilya. Kay ilang gamitin karon. So, nag-PVC number 4 o number 2. Kapalitan pa sa elbow. Terno man na sila na elbow. 6,700. Sa'yo mo ipapalit di ay? Ha? Nasuto na yung shades kaya mo larga na ka. Ito na taghag na. Kita na kamigin guys. Kamigin. Naidang-handa ng lansunis. Lapit kami guys. Mata na gamong kim-kim. Liko na gagkali. Oo. Kapit na tahag na. Diyan na may sagna guys. Ito na may CQ. Nice job. Isang dagat. Ito paligo. May paligo. Purulaw. Kamigin guys. Excited na mula agad bata. Namisak na guys. Abot na kami sa hagna. Manila Plaza dani hagna. La municipal dari. Ito may sa BQ. Nakagaling strawberry lang to Naman sila strawberry dani guys. Kay padung ugmayana na may mga strawberry dito. Plaza di hagna. Kumidad to ng katumig BQ. Di anami guys sa hagna market. Ilang McDo na. Hagna McDo. McDonald's. Uy, ito na dakang bagol. Ano na dakang bagol. Kung natiran man ay nagsangin na joker. Dito guys. Dami McDo. Si Kim niya. Ang mga kuya. Sa mga natulad ang mga kuyas. Uli na mag take out kami mga kuyas. Ang Kim.
5 Yan na may sa BQ Superstore. Mili na skim-kim. Mili na skim-kim. Sang ganahan. Apili. Sila kuya. Chucky. Squid ni mo? Sorted. Fudgy bar. Okay. Nagamang driver. Ano sakay magamang driver? Day. Chucky. May Chucky kuno ni sa papa. Jo kalimti. Jo kalimti dyan Chucky. Uli na skim-kim. Uli na ka-kim. Uli na Grisha. Ang mga kuyas sa mga palitan upot. Kung managlaroy-laroy. Ito, kung manamig kuan. Grocery. Uli na may guys. Okay. Hapon na, ang mga kuyas doon. Ay lahat yan. Ang makdo. Mga kuyas. Lipay na ko na kuduwaan. Salamat eh. Nagpaydawaan. Nakasuroy. Ito sa maksugat ko. Di sa kagitan. Bakyo ako. Maktuog dato. Makdo kaog sa... Sa makdo ko na sila dito sa BQ Superstore. May padung snip ka ay taas og tog aniha so di ka matog karon ay taas man og tog di ba sa matog kay taas og tog ganina abot na may guys na Miss Bay Daang duwaan. Ditsong kim-kim og kuan ang isang duaan oy di ah. Ay isang duaan, salamat ka Zote. Sa duaan ni Kim-Kim. Kare na may orasan para atos pikas. Kulay akin. Sige Jong. Sama na. Pazang ko ya Kin-Kin oy, may isang makdo. Ha? Thank you te. Makdo. Yan ay makdo nila te. Salamat ka Azo. Kuya Gael, pagka na. Lagi mo bating kamay? Lagi mo bating kamay sa manay mo? French fries na bilin. Dahil siyang French fries na bilin. Kim-Kim. Nagkana na ba di makain? Inggit eh. Salamat sa makdo. Danagit sa te. Lipay ka Azo. Pag-abot na mo na ilang makdo. Na ilang French fries, fried chicken, burger. Mato sa amin na tos pikas guys. Kaya na may pamutang na tos freezer. Lipay doha ka ulit tao guys ya. Ganda guys. Ay makdo. Yehe. Nag-open na skim-kim sa isang mga duaan. Happy ka Azo. Nalipap. Ako nililipap guys. Kinahanglan makuan kag sudlan ng dana nga imo tipuon na sila sud aron di mga wa ha. Tipo ra dai si Jana. Nandiyak buklon. Putlon magulay ka. Magutan ako ng skim-kim. So dara guys, ang tan-awon og bugnaw ba si Ja? Wop, hoy, nabugnawa. 4 hours na pa no. Nabugnawa na oy. So pwede na to na may isuda ni. Itong amang na palit. Yan ay, pang-abrihan ng papag-abrim. So guys, spray naman ang isud. Nahudtan man og dagga ka Azo. Tapos among gipalitan. Nasud ng papag-abrim. Ice cream. Ano guys. Thank you te. Salamat ka Azo. Danay kot-koton ang mga chikiting. Do kay nga ni. Wa magoy ginalon. Ngita ko dagto imbis. Dami tong ginalon ba? Nagas mo ni ag mga gipangpalit na mga ganina, mga pinili ni Kim-Kim. Mo ni ganahan mas mga bata, mga katilaw in town food. Katilaw na dyan sila yan eh. Chicken, ay crazy cut nuggets, fun stuff. Nindot na dyan kay nasa dyan shape. Hotdog, jumbo, 2 ka kilo. 2 ni ka kilo pa? 2 ka kilo na si dyan hotdog. Ga.
Karing ganahan ni Kim Kim. French fries, ganahas mga chikiting. Kani tocino roll. Upat ka tocino roll. Longganisa. Upat ka longganisa. Chicken tocino. Duha ka chicken tocino. O karing longganisa upat ka putos. Dali ay chicken wings. Favorite nila ning ganahan sila dani kanang pakto sa manok. Chicken wings. O karing whole chicken, tibuok chicken. O karing karning baka. Karipeng backbones. Ayan. Dati, hanggang pinalit nga mga kuan. French fries. Ang ganahan ni Kim Kim. French fries. Ha? Magluto ka uma. Sorry pa na napapagabril ag kuan. Kanang mga karne. Ara nas ubos. Ang karne. Okay. So, ito na karne. Sud na. Gana. Pajulong na siya dana guys. Ha? Okay. Yan na. Sedla na kasente. Sabi ni ko manapupo. Isa. Yan na. Naibabuan na ilang ice cream. Nadaris ubos ang mga kuan, karni. Diya, moriag mga groceries. Pajubar. Terus tembangan. Sama nak be? Chaki. Nutribus. Nguling na Kim Kim, nguling. Bati. Battery sa wall clock. Grabe ka ng juice ma. Sama yung Nutribus. Grabe juice mo. Chaki. Kim Kim. Inang ko. Diyan yung mga pinili, guys. Wala. Ini. Daraday. Oh, guys. Sorry to dun. Pakabuo. Saan ay gab? May sabon no. Palit yung may alcohol. Kaya na may gamitan dani. Mga apalan sa itong mga nalikit. Dito ang kuan. Shampoo mo. Shampoo. Humot at mo. Sabon pang laba. Powder. Sabon. Humot at humot. Lawas. May akong wak-wak. Sabon sa mga noog. Ini ning Kim Kim. Pan. Nadakan nga Milo. Diyan. Bourbon niya choco. Kumna. Guys. Tribos. Just spam. Spam. Nanina lagi. Asin. Asin. Gaya ng sabon gaya ng maho. Asin. Sugar. Gatas. Choco milk drink. Ketchup. Pwede ka matika na bilhin. Pero ito isang galon. Pwede itlog. Mantika. Ketchup, mantika. Toyo. Suka. Dilata. Daerah mga dilata na rin. Biplop. Dahil yogurt ni Kim Kim. Corn beef. Biplop. Nasa na siya suot. The mackerel nga miga. Mackerel.
mackerel, mga sardines. Napod. Corned beef. Beef loaf. Dati, mga dilata. Nato na pa yung mga panda to. Kudaan. Tapos kasi ramang ipanunod. Thank you, Kadjo, te. Salamat, Kadjo. Dena. Salamat, Kadjo. Gracia. Ngayon mong share na rin mo. Salamat, Kadjo. Yeah. Thank you so much. Naligawan ng mga kim-kim na itong pamili. Dali. Salamat. Dali, ang isang stick. Oo. Nagagagay ko ang stick ko. Mga kari. Naasa ito yung mga makaon. Uban. Pajibar. Pajibar ni Dja. Nakabuot. Nakaripag ng Oreo. Chocolate. Makuya food. Buwi. Papa magmakuya na ito na nga sa ilahang makdo. Yan. Inam na skim-kim sa jang Nutribus. I-open. Kamag kag-abre. Anak ko dami ma. Anak ako. Basta akong iyat. Abrihan. Kim. Stick mo ni Kim-Kim. Isang pinili. Kamakuyas. Nagaya mga kuyas na ha. Dati, nahumanamig pang grocery. Salamat ka, Adjo. Yeah. Dahil namin spikas baya mong ibutang. Kimno. Nagluto. Butangan na nagluto. Uy, naway butangan nagluto. Dis Kim-Kim. Butangan na ako. Indak ka ng tubig. Magkuhan pas pa na rin wall clock pa, Adjon. Okay. Buti rin mag-lunch ang gruto. Sure. Anday na. Ano guys, anday na ka mong wall clock. Sure, sungguhan. Pamahasil pang guitards. Gano'n rin mo nila. Wala pa nila, baka nila. Umasit. Bitaw. Dada na, andar natin. Nagatang napilian yung wall clock. Salamat, Kaadjo. Naningaw mi datong turoy. Zato pag amang kuha na to ka ng heater. Kung nabilin. Kanay magipili, guys. Kaya natin anong mampod siya. Na-turn na siya sa mga kuha na sa color. Salamat, Kaadjo. Daghang ka dyan salamat sa daghang blessings, daghang grasya. Salamat Kaadjo. God bless. So gamping kanunay diha sa Ohio, USA. We love you. Busy na Kim-Kim Kaadjo na isang duwaan. Nawa nanay motor si Kim-Kim sa mo guys, nanay motor si Kim-Kim di Nging nging. Uy, rang cute tag motor ni Kim-Kim dyan Ray-Ban Lagi isang ubang maduan dia dari. Mangita ko datong sidlanan ha. Diyan may imong sidlanan ha. Dali ko Kaya arong nakay sidlan sa imong maduan. Dali ako magluto ma. Ha? Dali ko dati. Anak ka na magluto? Wala pagluto lah. Diyan. Okay. Pangkuanay ko ng luto. Diyan ako ko ibang luto ay. Napay sa mga lutuan na. Yung palit pod mi og ingari. Yeah guys. Measuring cup. Palit ko ingari. Kaya mado na. Kung na ko'y luto o na ko'y pagkasaktusan. Measure. Ingari ba? Cute. Inja, lapod. Kung na ko'y alutoon ba? Pagkastakus. Nanatay matakus. Ingari guys. Yeah. 1/4 teaspoon. Kari sa pod. Sama ni? 1/2 teaspoon. Kari sa 1 tablespoon. Yan na. Yan ako'y pangkuan guys. Huwag na ako'y lutoon. Thank you, te. Salamat. Ano na yung ipang butanggad to. Tikas. Diyan namin itlog sa katri. Aga mang itlog dari. Kay wa pa man mi dato nagluto. Ga mo mantika sa tagalon. Para may mantika na mo dadto, nipalit pa may dugang. Dugang mantika. Rapid. Itlog. Diya pod may kalamay guys diya. Diya may magkaila dadto. Namligza sila ngani. Gitagaan mig isa. Nipalit mig tulo. Diya, pat ni kabuok. Man ipanghatag. Tapos ubos silas nanay, mong tagaan. Tapos puti. Bamukaan pa basta tayo nganing kalamay. Nganing taga mato sa una ka nagkakaan sa to. Yeah.
Salamat kadyo sang igagaw. Tapos hagna. Namasilingan ni. Ay namaligza sila nga ni ba? Kalamay. Thank you. Dato pa ni sang manghud ning isa. Ilas nanay pag isa. Ring kalamay. Kiting. Electric kettle. Tara guys. Palit mig electric kettle. Pero di na masigig haling-haling ini ka. Madto nang inig-init og tubig, dali ra. Yeah. Uy, ang ganahan nga color. Blue. Okay, blue. Oh, dan si Jan. I-testing na ni dito. Kuni ha. Salamat, Kajote. Ana. Hindi na may magkuan. Nang bumatik dahil sa guys. Uga, kuanon. Uga brihan, pidoton. Oh. Ana. Kung sa tag 1,000 ka paano? 1,2. Nice siya. Naog mo nga kuanon na. Mundot. Oh. Ano na dada ito spikas kay ato na mo ipamutang ng among mga kagamitan dadto mga bag-o mga gamit. So dada na niyo dito guys. Just bye. Daghan ka dong salamat Daghan ka dong salamat kanin dong tanante sa tanang Russia nga inyong gi-share na rin na mo. Thank you so much. Amping o God bless kanin dong tanante. Daghan pang Russia nga mo balik diha ninyo te. Doble-dobling grasya nga mo balik diha ninyo te. God bless ug amping mo kanunay. We love you all.